Mong talahurong obispo, Most Reverend Precioso D. Cantillas, SDBDD, ako ug ang akong kaubang pari, si Reverendo Padre Vincent Salang, nga maoy rektor sa National Shrine sa Our Lady of Assumption, ang Birhen sa Asunsyon, nga gikan didto sa Maasin sa Southern Leyte. Dako ang among kinasingkasing nga pagpasalamat una kang Bishop Julito Cortez sa iyang pagtugot ug pagdawat nga makaanhi, makabisita ang orihinal nga imahen ug ang canonically crowned ug miraculous nga imahen sa Birhen sa Asunsyon nila ni Monsignor Robert, Father Alvin ug ilang mga kaubanan, ang mga lay nga mga nagpahiluna sa mga nagkalain-laing kalihukan nga gipahigayon para sa pagdawat sa Birhen sa Asunsyon. Kami mapasalamaton og dako kaninyong tanan og kaninyo labi na kaninyong mga katawhan, mga deboto sa mahal nga Birheng Maria. Mga igsoon, alang sa kasayuran sa tanan, mianhi kami alang sa pagpaila ug pagpalambo sa debosyon sa atong mahal nga inahan sa iyang iladong titulo nga Birhen sa Asunsyon o ang mahimayaong pagpasaka kang Santa Maria ngadto sa langit, lawas ug kalag. Ang debosyon sa among lugar ngadto sa Maasin sa probinsya sa Southern Leyte adunay talagsaon nga pag-ila kaniya isip ang Birhen ang atong mahal nga patrona. Ang among tinguha sa pagbuhat, sa pagduaw o pagbisita sa atong mahal nga patrona sa mga katedral, basilika o nagkalain-lain nga mga shrines sa lain-laing archdioceses o dioceses sa Pilipinas, gituyo o gibuhat kana sa National Shrine aron ipaila ang atong mahal nga inahan, pinaagi sa temang ang mahal nga Birhen at ating mahal na patrona, tanda ng tiyak na pag-asa at kasiyahan ng naglalakbay na sambayanang ng Diyos. The Blessed Virgin and our dearest patroness, sign of sure hope and comfort to God's pilgrim people. Kining maong tema among gipahigayon kini or nahimo kining haom usab sa atong Jubilee Year 2025 diin kitang tanang mga katawhan sa Dios giauhag nga mahimong mga pilgrims of hope. Ug kini usab usa ka pamaagi sa atong pagsaulog sa ika-75 nga tuig sa anibersaryo sa pagproklamar sa dogma sa Assumption nga gideklarar ni adtong November 1, 1950. Alang sa kasayuran sa tanan, sa ako nang giingon kaganina nga ang imahen nga naa sa atong atubangan karon dili kini siya usa ka replika o pilgrim image, kundili ang mismong orihinal nga imahen nga gisud-o ngadto sa iyang altar mayor sa simbahan o sa katedral sa Maasin. Kining imahen, balaan ug makasaysayan. Anaa sa 150 to 200 years old ang iyang pangidaron. Sa ngalan sa atong Santo Papa Francisco, ang maong imahen nakadawat og koronasyon kanonika o pontifical coronation ni adtong tuig 2022. Alang sa kasayuran sa tanan, kini ang pinakataas nga pag-ila sa usa ka imahen dinhi sa atong simbahan. Ang maong koronasyon nagpasabot usab nga ang debosyon nga konektado sa maong imahen o sa imahen sa mahal nga patrona, una nagpabilin nga lig-on sa taas na nga panahon. Ikaduha, dako ang iyang tabang sa dako ang tabang sa debosyon sa pagpalawom o pagpalambo sa pagtuo sa katawhan ngadto sa Dios. Ikatulo,
nahimong dalangpanan sa mga lisod nga panahon ug nahimong maayo ug nindot nga timaan sa Kristiyano nga paglaom. Iapil na pud nato ang dili na maihap nga mga answered prayers ug mga milagro dagko man o gagmay. Mga kaigsuonan, isip mga Katoliko ug sumusunod ni Hesukristo nga adunay pagtuo ug nagsalig sa mahimayaong pagpasaka sa mahal nga patrona sa langit, lawas ug kalag, kita usab giawhag nga angay pud natong dad-on kini sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, nga ang mga kinaiya ug panig-ingnan sa mahal nga birhen mahimo unta nga kabahin ug kauban sa atong pagpanaw padulong sa gingharian sa Dios. Kay si Santa Maria ang atong mahal nga patrona, usaman katinuod nga maanyag nga timaan sa paglaom nga nagagikan kang Kristo nga atong Ginoo. Maunang sa among pag-awhag kaninyo sa pagdawat ug pagpalambo sa pagdebosyon sa Birhen sa Asunsyon, ang atong mahal nga patrona, adunay duha ka mga punto nga nindot nga atong pamalandungan karon. Una, ang mahal nga patrona usa ka timailhan nga sa kanunay nagpahinumdom kanato sa langit. Usa ka dako nga timailhan nga nagtudlo kanato sa direksyon sa langit. Kung atong tan-awon ug tutukan ang iyang imahen, siya nakahangad ug layo kaayo ang panglantaw. Mga igsuon, sayod man ta nga kadaghanan natong mga Pilipino kung dili manggani kitang tanan, ganahan kaayo ta nga magampo at tubangan sa mga imahen nga murag nagtutok sila kanato ug murag yud sila og naminaw pag-ayo sa atong mga pag-ampo. Murag mas ganahan tang mag-ampo sa atong paborito nga santo o kaha sa mga imahen nga murag inigtan-aw bitaw nato, mututok sad siya kanato kay ma-feel nato nga kini naminaw gyud ni nako, mo nang nindot jud iampo. Pero og inyong tan-awon ang imahen sa mahal nga patrona, murag layo kaayo ang iyang panglantaw. Unya murag di siya mututok kanato. Pero wala kana magpasabot mga igsuon nga dili siya gusto nga mutan-aw kanato ug dili usab siya buot nga maminaw sa atong mga pag-ampo. Hinunua ang iyang paghangad sa langit, nagaawhag usab kanato nga kita po di ay angay nga mututok sa langit sama sa iyang paghangad sa langit. Mga igsuon, angay natong hinumduman, langit ang tumong sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sa langit, kita magapuyo kauban ang Dios kung asa tinuod ug walay katapusan ang kalipay ug kahupayan nga atong mahiaguman. Sa langit, kita dadon sa kahayag sa paglaom pinaagi ni Santa Maria. Ang atong mahal nga patrona, usa ka timaan nga sa kanunay nagapahinumdom kanato sa langit. Siya pod ang muhatag kanato ug inspirasyon ug pag-awhag aron kita padayon nga maningkamot sa pagtuman ug pagpaminaw sa kabubuton sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kay pinaagi, kay sayod man ta nga pinaagi lamang sa kinabuhi nga nagpuyo, naminaw ug nagtuman sa kabubuton sa Dios nga kita sigurado nga makatultol sa dalan padulong sa langit. Ikaduha, tungod kay si Maria, nagpuyo naman uban sa Dios ngadto sa iyang gingharian sa langit, ang atong mahal nga patrona gamhanan nga dalangpanan sa panahon sa panginahanglan
ilabi na sa panahon sa katalagman, ug siya usab usa ka gamhanan nga tigpangama at tubangan sa Dios para kanato nga iyang mga katawhan. Sapagkat tinuod lang mga igsuon ang imahen sa atong mahal nga patrona, giila kini nga milagrosa didto sa among lugar. Kay pinaagi sa iyang imahen, ang Dios nagpadayon sa pagtubag sa mga pag-ampo sa iyang mga deboto o gani didto sa iyang katedral, dili usab maihap ang mga mobisita ug muhapit sa iyang simbahan matag adlaw alang sa pag-ampo, pagpangayo ug tabang ug labaw sa tanan alang sa pagpasalamat sa mga pag-ampo nga nadungog ug sa mga grasya nga nadawat. Didto sa among lugar sa Maasin, ang kasagaran nga nahimong murag tradisyon sa mga katawhan before sila musulod sa ilang trabahoan or sa eskwelahan, muhapit yun na sila sa iyang katedral. Unya, magampo sila. Unya, ini kahapon, before pud sila manguli sa ilang mga balay, muagi na pud sila sa simbahan para pagpasalamat kaniya. Murag nahimo gyud na nila nga daily routine nga muhapit usa sila sa iyang katedral ug magampo ngadto kaniya. Sa amo pong kasinatian, ang sakop sa among diocese nahimong luwas sa panahon sa mga katalagman pinaagi sa pagpangama sa mahal nga patrona. Sama ni adtong tuig 2013, kung nakahinumdum mo, October 2013, adunay kusog nga linog nga nakaguba og daghan nga mga infrastruktura og kasimbahan og mga simbahan nga karaan dinhi sa Kabisayan, labi na didto sa Bohol og didto po dapit sa Amua. Unya pag November 2013 miigo ang bagyong Yolanda. Maunang tungod pod sa pagpangama sa imahen sa mahal nga patrona, milagroso nga gamay ra ang casualties og dili og minimal ra ang damage ngadto sa among lugar. Apan niadtong panahon sa bagyong Odette, samtang daghan pod ang naapektuhan sa Southern Leyte ug halos tanang simbahan apil na ang katedral sa mahal nga patrona nangaguba, pero milagroso giayo or milagro gihapon nga pipila lamang ang mga casualties. O gani sa among kaugalingong kasinatian, sa among pagbisita sa mga lain-laing lugar sa Pilipinas, particularly didto sa Mindanao, sa Marawi, adunay babay nga miduol kanamo, miingon siya nga, "Padre, nakaadto naman ko sa katedral or sa simbahan sa mahal nga patrona. Unya, nagampo pud mi didto. Ug kahibaw ba mo, Padre, nga instant ang milagro nga iyang gihatag kanamo. Kay instant kuno ang pagtubag sa ilang pag-ampo ni adtong panahona." Mao nang sa among kasinatian, makaingon gyud mi, ako makaingon ko sa kong kaugalingon nga tinuod gyud nga muhatag or mutubag ang mahal nga patrona sa atong mga pag-ampo. Mao nang sa atong padayon nga pag-venerate kaniya karon kutob unyang udto before mi mulakaw, adunay mga petition papers nga gibutang didto sa atubangan nga pwede ninyong suwatan sa inyong mga pag-ampo o mga petisyon kay basin di ay o mahimo mo or maapil mo sa mga tao nga makadawat sa ilang mga giampo ngadto kaniya. Basin og apil mo or mahimo mong apil sa mga katawhan nga namilagruhan sa atong mahal nga patrona. Mga igsuon sa katapusan, sama sa atong pagtuo ug pagsalig sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo, hinaot unta nga kita maauhag sa pagdibusyon sa Birhen sa Asunsyon. Siya dili lamang patrona sa Maasin, kundili ang atong mahal nga patrona. Ug labaw sa tanan, isip inahan ni Hesukristo,
atong Ginoo ang paghigugma ug pagdibusyon sa mahal nga patrona maghatag usab kanato ug usa ka pagtuo nga walay sama ug maghatod kanato ngadto sa Dios sa tanang panahon. Maunang ako kami manghinaot nga kamo padayon usab sa pagdibusyon sa mahal nga patrona ang Birhen sa Asunsyon. Viva mahal nga patrona!